adlaw karon Miyerkules mga bata. Ning akong asoy nga kay bulunga ang alkansiya. Ani ang kita sumpay sa akong asoy ninyo kay bulunga ang alkansiya. Salamat ni ma'am. Way sa pa yan. Way sa pa yan. Salamat po ninyo. Singutan ako ate we. Ubay-ubay buhol yun ang mga taong hatagan ng food box. Ate no? Bahala Daghan maligot yun. ta sa singot dong Kiko. Ang importante na kapaambit ta sa ubang tao sa grasya nga hinatag sa Diyos nato. Ay, sorry. Ikaw? Rudy? Ikaw mo ni. Pasensya ka ayun das maganti ka ha. Okay ra, oy. Pati kaso. Makikita ka pag-usab. Yan na. Siya may kasigila ni mo nga imong bangod. Oh, siya si Kiko. Dong, siya si Rudy ang manggihatagon og buotan akong higala. May adlaw ni mo sir. Maumus na ng tawag ni mo na ako, eh. Ganitay na human ini. Tawagan ko sa kong pangan. Kuya na lang. Kuya ang itawag niya dong. Kuya Rudy. Malipayan ko nga nakailati ka, Kuya Rudy. Ako sab. Malipayan kong nahimamat ka og nakita pagbalik si ate ni mo, Joyce. Oh, Rudy. Di ko magdugay ninyo, ha? Kiko, Joyce. Naalam mong sakinan, gisugat ako. Ato na ba, ha? Bye. Ayo sir. Oh, Kuya Rudy. Sige, bye. Bye-bye. O dito si ate no? Ang naghatag ni mo barbecue sa una? Oh, siya to. Buotan ka ayon sa matinabangon pag yun. Kung manguyab ganin ni mo si Kuya Rudy, sugta dayon ti ha? Ikaw git ay. Nga naman ko no, be? Ang parisyon mo kayo mo. Siya gwapo. Kung ikaw sa gwapa, o di ba? Ba ni mo, uy. Ikaw no, pero buya, kikay ka. Kung ako ang pasultihan ti, kamugid ni Kuya Rudy ang bagay. Asa ka dapit ang ilang bahay sa? Nakita sa may pagbalik ni Joyce kaganiha. Kabantay ko. Maayo na ang iyang inlisan. Di pa sa una nga magsulong sa jacket nga pinabali. Karon nindot na kayong inilisan. Ang may gwapo si Samot. Tingali, may ano na ang tao nga may anak nila. Maong nabagong dagan silang kinabuhi nila man nagsuon. Salamat, Lord. Di mo pasagti si Joyce o ang iyang igsuon. O salamat nga may gihatag kang instrumento aron mo hawas sa ilang sitwasyon. Sa dahin na kahilan ko si Joyce, ingulog sa pag-uman ng akong panlantaw sa kaugalingon ako. Gusto kong pabiling simpleng tao sa ama kanila. Kalusaan po ka kami magkita pagbalik ni Joyce. Mingaw naman dahin ko niya. Nakabantay ko ni nangaging mga adlaw. Nga murag nagduda si Desi sa akong mga lakaw. ang mag-akong iladlad kaniya ang sekreto. Kuyaw kayo kung magbuto kining bomba. Busa.
kinahanglan nga magpabiling nga way kasayuran si Desi bahin sa akong pinuwatan. Oh, mibagti ko siya. Akong tumakon. Hello? Bugart? Kumusta ang imong lakaw? Unsa? Nanghatag kunhoy sila og mga food packs alang sa mga taong patay gutom. Oh, mudagan siguro karong eleksyon. Nahibaw ka na baya? Hapit na ang buwan sa tingbutar. Nagtuo siguro ka ng mga kanahang dako nga makalabaw sila sa akong kanunahan. Nahala. Bantayin ninyo kanang malagsoon o panidin ninyo. Kung unsa ilang souls, ngano? Nagka-provide sila niya ng mga tao. Alright? Bye. Misuway na sab sa pagbikil kanako kini mga taong may giila kong tunok sa akong tutunlan. Ako lang ang nabantong kalunahan ni ining maong lugar. Busa, way si bisan kinsa ang makalabaw sa akong kanato. Unsa ka? Kung magsuhol kong mga tao nga maoy manghimaraot sa ilang pangan o reputasyon o gamiton ko ang media para mawangtang sila inapita. Good! Good idea! Kay bulungang alkansiya. Mangayo na sa kunin mo kwarta. Aron akong ipahinungod sa renovation para sa among kapilya. Mahimo ba imo kong hatagan sa akong ipangayo? Kay bulungang alkansiya? Oh. Wow. Bigan sa lisensiya nga bulawan nga nangahawag sa yuta. Malipay na gulang, ang bulan na bata, hinalay binangga. Karoon na niyang sumbay sa kong asoy kaninyo. Ibulong nga alkansya. Imo pa mga ipasubrahan yun, oy. Igo na taon palihog. Wala mo gilaw ang alkansya. Wa na sa bang pagtagak o bulawang sinsiyo. Salamat. Salamat ka na mati ka na ko kay bulong ang alkansya. Alam ko naghipos. Nagkatag ang mga sinsiyo sa palibot ning akong kwarto ay. Dalion ko naghipos. Ay, yan naman ko eh. Alas 10 naman lang sa gabi, pero pagyapon ko pati ato ka. Insomnia naman ka pa sa sigiginom o kape sa. Si Rudy. Nainay na akong utok ko eh. Di man mahilo na. Sige, kinandong niya.
kung manguyab gani si Kuya Rudy nimo, sugda dayon tiya. Nga naman ko na, be. Ang paresyon mo kayo mo. Siya gwapo, ikaw gwapa. Di ba? Pero kaysa dili sa mungisi, kwapo lagi ako sa tanawan. Naunsan mo ko ini, be. Nag-imagine naman hinuon ang Rudy. Ay, may pagmatugal lang ko. Makabigan siya pa kong mutak. May kinapata ka na, Emilio. Good morning, Han. May mabagi mo konsultihan. Kung anong laom ka na permi sa gabi, mauli. Honey, may mo ba? Buntag pa gani. Unungi ko na ka ng pagsigi ni magduda na ko. May katungod ko magtuda, kay asawa ko ni mo. Emilio, maluoy kinta na ako. Napa si Rodi, naapatay anak nga sa gubangunon. Gusto kong makahuman ka na siya sa pag-eskwela. Dili ko gusto mo magkatibula ang atong pamilya kumikan sa imong binuang. Tunta. Nga na utang problema ka man sa pag-eskwela ni Rudy. Nalimot ka. Adunahan ta. Ako si Don Emilio. Huwag isultihan ta na ka. Wa ko'y kabit. Wa disi. Siguro alang yun, Emilio. Pamatod isa buhat. Dili sa po. Kung di ka mo to, huwag ka mahimo. Bahala ka diha. Nasayod ko sa imong pagkatao, Emilio. Himabahay ka ng daan sa wapatamag pinyo. Idawat ko ang imong kagahapon. Bisan babag ang akong inikanan sa to relasyon. Tungod kay mahal ka, kita ka. Apan ayaw yun magpagkasayo. Nga imong usikan ang bahandi nga naa ka ni mo karon. Uban sa mga babae nga igo lang mukaut sa imong sapi. Kay basing buhon, ikaw na unya ang makaluluoy. Nang, mahay mo bang mangutana? Ay, mayong adlaw sa kanimo, ma'am. Unsa may akong ikaalagad. Unsa pa kakuptan tuod sa mga tao dinhi? May artista bang miabot? Mahay mo ba kong masayod? Oy, waday ka mahibaw, ma'am. Nga ang duha ka man nagsuon man ang mikalit lang og kadato. Maunay gitapukan sa mga tao. Unsay mikalit lang og kadato? Ay, nahuwahi hinoo kasletes, mamda. Matod pa sa mga marites. Usapod ko ka membro, anak, ma'am. Nakana ko nung si Joyce Bagsikiko. Doon ako nung nagitago ang abilidad na hangtod karon. Wa pa hisay sa uban kung unsag yun. Laliman kang upat kay gayon sa usa ka semana mulibot dinis lungsod aron lang mag-distribute og mga food packs sa mga pobre. Ang dakong pangutana diha ron, ma'am. Diin man kuno sila og igong supply be. Gawa man sila'y baker. Ultimo si Don Sergio, si Sergio naman, si Emilio ba nga mo gibantog adunahan din dapita. Wa magani makahimos ilang gibuhat. Unya, magpakasantos silang panghatag og mga hinabang nga dili bungas ilang kahaga. Sa akong opinion lang, mamba. Basin og gisugo na sila og politiko nga buot mudagan karong umaabot nga eleksyon. Unsa to na? Gisugo og politiko? Aw, ako may kasinabot na taoy. Ay sa akong opinion lang na, mamba. Siguro, sila gimong instrumento sa politiko.
Salamat kayo sa impormasyon ng ha. Uway sa pa yan, ma'am. Expect ko, anak. Marites, good ko. Magsuot din ang sila, ha? Unsa ka kung akong sultihan kalapot ni Ines si Emilio. Aron masayod siya na doon laing mga taong gustong muhawd pa kay niya. Gusto to. Kamay na lang na ba ang akong kwarta din na pilinda? Manawag kong Don Emilio. Malipay na gulang. Ang mga kinalay binangga. Usap kay reaksyon ni Don Emilio kung maabot o usap kaniya kining balita. Orbeda no mga bata mga tama. Adapiton ng kumo sa pambinaw sulusumpay. Ni akong aso ninyo ni Siminaw na naguluhan kay bulungang alkansiya di lang ta. Mga aso ni Kuya Gulyat kini tanan challenge ka na to sa RMN Drama. Nilolay na Ang puta